Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Aw, wa magkakay pamati nga nahilo ka. Awot da. Og, baby, erase ng pangani din, Shubi. Erase. Ikaw ba? Kay abi di mo bayot? Samtang naglingkod ko sininduro ganina. Sis, inuduro. May maayo kong naunaw na Inuduro gid no. Inuduro gid mo ginikuran. Nakaunaw na kag maayo. Unsa man. Surpresahon kong bisita si Bruce. Kung Lloyd na ako. Ato sa ilang istasyonan sa radyo. Ha? Unsa ganito ilang istasyonan bayot? Unsa ganito? Sabi niya, may lain ba din sesyon na sa radyo ron nga mga nindot o matuluan ng mga drama nga RMN raman. Ay, hala no? Katultol ka sila istasyonan bayot? Oh, kaayo! Kay mo apil ko saya ng ilang paghimo raffle sa estasyon. Hatod ko sa basurang di balata dito permi. Ha? Oh, say ha! Unsa pagtuon nimo dito? Dumping site sa di malatang basura ilang istasyonan? Kuan ba? Sa mga kayo, di magkakasabot. Ika na bang kuan ba? Saan ka magpasabot? Ay nga, mura di ba sa kong kasabot na ako? Basta kuan ba? Kuan ba? Hay kapoy nimo bayot oy daghan kay istorya di kalahos. Kana ba? Nagkasabot ka na sa kuan ba? Kana kung kuan, kana kung sila mag-rappers, padado man tag basiyo nga mga pakiti sa sabon, noodles, biskwit, candy, o guban pa. O baka mga garapas, mga haplas sa panuhot, alkohol, moriatic. Ay! O baka ka ng kuan blister pack sa mga food supplement. Muna, ako ay mato sa RMN station. Murag kog truck sa basura. Akong da, puros basurang di malata. Kun mao makatabang di ka na ako ang hila. Mayog buot ay, gitarong ulit ito kakumbangan ay. Unsa may ako'y katabang? Kuyugi ko mo adto sa ilang istasyonan kay pangitaon ako si Bruce kun Lloyd din ako. San Pedro po nga si bungot sa iring banbanon. Madto giday ka day? Te, ni ana mong halin ron te sa tibuok adlaw te. Mao ni among halin sa ukay-ukay Ay gamay ra taron te kay bawo na ka sa badog Domingo raman yun ang kusog sa tong halin. Ay, naibaw na ko ni Anak Carla. Kabisado ko ng dagan sa pagpanindag ukay-ukay sa carbon. Kaysa nagsugod pa ko aning negosyuha, ako mangyod ang mangunay sa pagpamaligya kani adto. Kuan unta tiba ka ng kuan ba? May hangyo ka? Magpadaka sa inyong probinsya? Ay dili te oy. Bago pa man ko nagpada sa amo. Pero murag may tuyo ka. Kuan ba te? Makamao pa ka kang maninda sa carbon te? Ay, ngano kong dili. Diha naman gud ko naundan sa dihang gipa-eskwela ko sa Amerikano kay gusto niyang may degree kong mahuptan bisan og may edad na ko. Pero unsaong nayabag man ko panguyab og batan-on. Ay, Maong di wa na ko lang- makatiwas. Di na lang ta magisgot atong way po angod di mong uyab ti oy. Kay mo hilak na sabon niya ka. Oh. Kanang ang ako lang love life atong hisgutan ate. Ha? May love life ka na di ay karon, Carla? Grabe sad kag reaction ti oy. Isiga mo gunay mong mata. Murag na niguro gyud ka nga sa pagsunan ako no kung tinuod ba? Sorry, Carla. Nakalitan lang gud ko. Bag-o pa lang gani ta nagsulti nga. Nakita na ako kung Prince Charming te. Ha? Tinuod ka, Carla? I'm happy for you. Kinsa siya, ha? Ay, may lain pa bagod. Ang bag-o kong kaplag nga si Lloyd. Ha? Kadtong last name mong gisugilon ako nga imong nabasa sa novel o nahigugma ka sa karakter ni Lloyd sa imong gibasang novel? Yes, ate. But this time, he's real, ate. Ayaw katawi ako in English, ate. Mupay na punit rato na ako sa gibasa na kong novel.
Pila na manggod kasugilano ng imong nabasa sa novel ang imong gisugilo nako. Og pulos ka in love sa mga male Ay, characters. pero lahi man ni akong gibati kang Lloyd dite. Ilabi na karon nga, nakita na ako siya sa personal. Unsa? Nabuhi ang Lloyd nga imong nabasa katong sa novel? Nabuhi siya te sa pagkatao ni Bruce. Bruce? Kisang Bruce? Ay, artista sa radyo, tiba? Nya, sila man ang nagdrama sa night sa mga ukay-ukay dito sa Carbon. Katubang pagpasko ba? Wow ba? Maong, te, mangayot ako ni mong day off, te, kami ni Angel. Wa bitaw ko'y day off, kay... Surprisahon na mo og bisita si Lloyd na ako sila estasyonan sa radyo, te. Oh, bye Bruce! Ni alagi ka? Sorry lang, Bay Alden. Todd, salamat kayo sa pagduwas na ko sa drama ni Tere, ha? Abi na ko magkasa ako to daw, dili madayon ang show. Di mo gibadas kung lawas gud. Okay raman nga maminsit ko sa inyong mga drama o sa stage, bay. Gawas nga enjoy ko. Ka-sideline pa ko ginagmay. Apply pa ka din, Nisgutan ba ang imong performance gabi, Nga, maayo ko na yung pagkada akong role. Lupig daw ko. Di sa doy. Mas mayong laki mo na ako. Ug usa pa, gamay ra ang kalainan ng stage drama ug ang pag-acting sa TV. Kay live man. Pero og recording bay, kulbaan gi ko ana. Saba niya, So, ayun good. Masayon man na kay magbasa ng kag script. Sunod lang kastugon good. Di lang sa ko karon bay. Kay samot kong way panahon ana sa akong uyab. Agoy. Hiskot mag-uyab Nagtuo nga ako ikatampo sa istorya bahay uyab. Daghan sabi ako uyab. Naibaw ko may recording pa ka? Nga naman. Shot-shot ginagmay ba? Human sa imong recording? Wow! Isgot ag uyab. Kanada. Murag magkisinabot kita na. Tinuod ka? Misugot si Del Vera? Lagi ba yun? Padi-upon ta niya ugma, ano makaadto ta sa estasyonan sa radyo. Sa mual ka may taon dayo Maninindot ni mo, manindak ka, kansi na daan, kang sugay ka bukaon. Baya, no? Nag-ampo man ko nga, di tamay na yun? Unsa? Amom kang bayuta ka? Lagi! Kaya ko nabalaka na imong ka-obsess sa lalaking imong nabasa sa novel. Tugod kaya nakita naman ako sa bayot. Sa kadagang mga lalaki nga akong gipantasya sa akong mga nabasa. Siya ang natinuod in flesh. Ay! Di lang sa akong imagination. Nakita ko na ang man of my dreams. Ay! Mabuang ko ni Mugol. May tatong ikaw lang mabuang. Di na ko maapil. Ako maapil mo kong kabuang. Una, giti ko mabuang ni mong bayhanak ka. Kasi man gusto ka ta parason ka? Aram ka amgo ka? Aram ka mata kasi mong pagdamgo? Parason be? Wa ko magdamgo bayot. Ay. He is real. And he's on my way. He came into my life. Ay, San Pedro po nga si Pastilan. Diin ka tanin mo kuha. Diin daw tanin mo mapuniti ng inilisa. Gusto kang akong kantahon? Kanta. Ha? Music Maestro. Call me baby. Allah, tanawa, day! Pila na gisulog ni mo na, paliton ako. Ha? Do. Feel kini mong kanta, girl. Yung pigi, gikaon-kaunan na ni mo. Gikaon-kaunan na ni mo gakanta. Nagpiyong-piyong gikat, yung imong mga mata. Maung niaw, ang kapagkabantay nga. Nanugog na sa mga customers na to. Wala, tabag bantay diyan, namili. Dodoan lang kaon da. Miss, Okay ra man, okay naman okay akong gitaon. ako. Hala, ubuan yan, palito nila. Sa kadagas, ukayunon ka na, paging isulog ni mo, yan, o yun na. Ubua! Bros, di mo na. Saan ka mo? Nahagil kag inom niya. Kung kag di ka mo inom. Saan ka? Doon ay problema? Tingog. Kanya pa ko nagkabatikod ni mo sa studio nga. Puro seryoso man kay karon. Kung ikaw pa kahin niya sa akong dapit, bay. Ha? Di ka ka serious? Di ako kuno diha. Di ka no. Oh. Di ba? Okay. Very good.
Karos lang nahimong seryoso si Derek Morales when it comes to women. Amaw. Ay, ko pamuking di bay. Booking boy. Di booking, di ka ni kinsa man. Nga kita naman doon din sa Maylabi area. Nga nag-umbaw sa mga nagbilyard sa ubos. And I'm sure, was na makadungog sa atong gipanagsultihan. Come on, come on. Confess na. Gusto na ni Heart nga magpakasal na mi. Wow! Oh. And why are you laughing? What's funny? Very funny. Huh? Kay seryoso kay karon. Ano naingon man ka na? O di man kasi heart lang nahagad ni mo ana, di ba? Daghan ka gisulti nako. Pero patag babae mo hagad ni mo ana, imo dayong di kayan. Kaya di ka pa gusto magminyo tungod sa imong karir. So, sanaan na di mong buhaton? Likay si Heart. No. Di ko makabuhat ana, Bay Aldin. What? Don't tell me nga. Seryoso ka na kang Heart? Oh? Si Heart na nakatandog sa way balatian mong kasing-kasing? Oh, Bay Aldin. Pila na ka babae mong gipasakitan. Gibiyaan. Kay di ka pa gusto magpahigot. Unya karon. Mura kang Heart man ka na affected. Iyay, maminyo na may gagkakaan eh. Bay, unsa kayo maayon akong buhaton? Basin ba og way bili na lang unya ang kahago nako sa pagbuhat sa mga indie film. Ikasabaan mo kong Derek. May tungod ini. Kung ang akong pagpakasal ang makaingon nga di mo kita ang maong indie film. Ako nagkasabot ko nimo. Kasabot ko. Nag-agib sa ko ng sitwasyon na. Kay niagib siya kog shoot og indie film. Dili lalim. Ay kang ibawal mo ang direktor. Labi na ang producer. Pero bay, kung nakabalipad ka sa bang babae, bahin anang kasal, nganong di man ani mo mabuhat kang Heart? Ha? Bay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!